Episode of Praise Experience, another episode of Sana Sab Katulumanon. Sa Praise Experience, nga kundiin kita, kami, mag-invitar ka ninyo sa pagdaig sa itong Diyos, paghatag o panahon alang sa pagdaig ka niya pinaagi sa mga alaw ito. Asa man ka makaroon sa inyong mga panimalay, asa man ka makaroon sa tibuok kalibutan, welcome sa ito ang episode din sa Praise Experience. Ihunawat inyong mabati ang balang spirito sa inyong mga kasing-kasing, huwag ang kalipay nga aduna kita higayon sa pagdaig sa Ginoo. Pinaagi ni ning talumanon. Okay? Yes, mga kapaglao, mag-amo yung gikalipay no nga mag-spend upon make another hour with you, and we will be singing songs and praising our God. Tonight or today, wherever you're watching no, we will be singing songs about God's faithfulness. Our theme for this episode is ever faithful. Yes. Because our God is indeed very faithful to us, and faithful in and true. Response, yeah, faithful and true. In response to that faithfulness no, we also remain faithful in our lives as we wait for his soon return. So we hope that you will be blessed, mga kapaglao. Ang unang kantahon na mo karon ikaduhan na po din ako ni Masen. So our second song, mga kapaglaom, is Faith is the Victory, because we are all like soldiers, no, walking in this battle. We are challenged by the enemy, no, we are facing battles against the enemy and his forces, but we have the promise nga atong i-claim that God will be with us, and we will be victorious because we have faith in our Lord who is always faithful and true. So sing with us, mga kapaglao. The foe he bears below, let all our strength
diba, nindot kayo. Indeed, we are God's soldiers, diba? Yes. Ingon pa, katugaling sa Congress nga tayo na ay pastor. Sorry if nakalimot ko sa name, bits. Basta niingon siya nga, if wala man ko nagtuo, in English to siya, if wala man ko nagtuo, ang ending ani, why mawala sa, ay, kung dili tinuod man ang akong gituuhan, walay mawala sa ako ah. Pero, if tinuod man ang akong gituuhan, nadawat na akong tanan. Like, ma-reward, madawat akong tanan. O sa to, ang English nito, ang English ato, pero nakalimot ko, no? Pero, kanin siya nga kanta, based siya sa 1 John 5:4. For whatsoever is born of God overcometh the world. Whatsoever is born of God overcometh the world. For this is the victory that overcometh the world, even our faith. Even our faith. Diba, nindot kayo. That's right, no? Muna nga, God was victorious sa cross, di ba? Because of His faithfulness. Alam mo, na-explain ko to sa mga estudyante ko last time, we had a discussion about God's love. So sabi ko sa kanila, during sa among reading, about po to sa John po to nga book among ginabasa, na how faithful God is to you. Di nga tayo deserving eh, di ba? Mm-hmm. Pwede na kita kalimtan sa Ginoo, but no. Yan dyan ang gipakamatian, gipili kita niya. Bisan pa nga we go astray, but He will still look for you. Muna na kanindot sa Ginoo, mga kaigsunan. Muna nga, let us always come to Christ, follow Him, and let us always, dito magkalimot nga mag-pray good for me. And atong next song is related to prayer. Because every day, kinahanglan ginato ang prayer, right? Kasi man diri ang dili, gaampo mga kita tanan, di ba? Before ta, pagkamata, pagmulakautan, bisag asa ta mo adto, prayer is very kinahanglan good sa ato ang Christian life so that we can build our relationship diha sa Ginoo every day. So let us sing this song entitled Hear My Prayer, O Lord.
sa biblical times, Sir Jans, no? During sa mga Israelites, they have faced a lot of wars, di ba? And ano sa langigip, ang gikuptan lang nila, ang Ginoo ra gyud, di ba? Actually, ang ginateach sa Ginoo sa ilaha nga, you should depend on me. Minsan kasi makalimot ang mga Israelites. Muna nga, mag-murmur sila, or kaya they will turn to their idols or their wicked ways. Muna makalimot sila. That's why God is keeping on telling them, you have to be faithful. Pag-depend mo sa ako, ah, ako ra gyud yung kinahanglan. I will be here for you. Di ba nga, sabi sa kanta, ano sabi sa lyrics? You have been my strength in times of trouble, a tower above my enemies. Diba? Ang Ginoo ang mutindog para kanimo. If you cannot stand on your own, God will stand for you. If you cannot protect yourself, God will protect you. Ibadakan kayo battle sa Bible nga gi-mention katong sa Jericho, katong sa kang Gideon, katong sa Second Kings. Oh my goodness, Jehoiakim ba to? Basta tanan ilawal sa nakiglaban nga kanin combat, pero ilang gigamit praises kay right. Nagtuo sila sa Ginoo nga indeed his love endures forever. But there are also prayers that are not answered because ang pag-answer sa prayer manggo, there are lots of principles or mga ways nga i-answer ni Jesus Christ. Every time kada bitong kang David nga time where nag-ampo siya sa Ginoo pero nag-una siya because di siya ganahan maghulat. Di siya ganahan nga maghulat. Gusto niya ma-answer na iyang prayer dirit. So, which is inanatao sa kita mga katauhan. Nga, I really want an answer right now, Lord. Okay, I'm in the midst of walking down the road surrounded by fogs. So, all you have nga, gusto ni kag-answer directly. And also, oftentimes, when we pray, di ba nga, Lord, please hear my prayer. It's somewhat like, Lord, please fix my problem right now. Fix it because uncomfortable, di ba ta, if we feel pain or sorrow. Wala gi comfortable nga pain, no? We agree with that. So, kita mudagan ta sa pag-ampo, which is there, makasagip ta o, ano, prayers nga, He will really answer as long as you are also like I not Kwan, but you have faith. You have faith in your prayers. Dapat nituo ka sa imong prayers, nagtuo ka. Before ka nagampo, before ka naghangyo, gituohan na nimong Ginoo, di ba? Kay dili pwede nga nagampo ka nangayo ka pero ano pa ka ba ka i-answer ka ni sa Ginoo? O tara po prayer na pud ka balik. Ah, dili pwede. So may doubt or that may duda. That's right. Pero God, wala gyud katulad ang Ginoo, no? There is none like Him, di ba? Because, tanan na itong mga pag-ampo. Bisan gani, wala pa gaya ito nag-iampo, wala pa nato gi-utter ang words kabulo of prayer. Kabulo na ang Ginoo sa kinahanglan nato. So, atong next song, Jill? Ang next song nato, ganahan kayo kung ano nga kanta personally kay, di ba, gikanta na ito ni before? Oh, I can't remember Jude Carlos, pero gikanta na ito ni before. Wala sa first experience sa concerts? Oh, sa concert. Ay, concert, no? Sa Cebu, yes. Sa Polanco. Oh, sa Polanco sad. Yes, and ganahan kiko sa song and the meaning put sa song. Yes, this song tells us nga even how many people we meet, jud wala joy pareha sa Ginoo. That's right. So wala talagang katulad ng Dios. Yes. Okay. And for our next song, mga kapaglaom, join us as we sing Walang Katulad Mo. Walang katulad mo, ikaw may hawak nitong puso ko. Ngayon at magpakailan pa man, O Diyos, walang katulad mo. Thank you.
kalaon mo lang katulad ang Diyos. Sa ingin na English version, ano no, there is none like you. Grabe kay siya ka-amazing nga kanta kay, it reminds us nga, there is none like God. The love of God is unconditional, limitless, og walang katulad. Bisan pa sa love sa imong family, love sa imong uyab. Yeah, it never fades also. That's why nga, kanang Kuya Rian, ang love sa Ginoo never fades. That's why we should trust Him and we should love Him also. Dili ta makatrust anang person nga mag bago-bago og feelings. So, tinood na, for ano, Apple? Why tinood na idea yun? Pero ang Ginoo, ano siya, wala ko yung makakompare sa love sa Ginoo sa ito. Kay dili gid magbago. Wala noon, hanggang ngayon, ang pag-ibig ni Jesus Christ. Lasting forever. Yes, long-lasting. Right. Kan Jesus Christ na ay forever. Diba? Magyod. Muna, pilon niya na ito ang Ginoo per me. And now, sa ato ang next song, yay, mga kapaglam, this is also one of the awaited parts sa atong praise experience, is a song in my story, mga kapaglam. So we have a guest here coming from Opol, Miss Samis Oriental. Grabe. And please help me welcome Brother Adi Lorento. Hello, Adi! Happy Sabbath! Welcome! Oh, by the way, si Adi, kauban ako sa among koan sa simbahan fellowship. Ko. Yes. Yeah, everlasting fellowship. And then, na-meet po na ko ni si Adi sa mga sing group. So, nasa pandemic time, which is magkita. Gadasig. Yes. And then, si Adi, Brother Adi, mga kapaglaom, is currently in his fourth year college, taking the course, criminology in COC. Abti kayo. So, very active gooday ka, Adi, sa imong music ministry. Can you share to us sa mga activities? Actually, nasa lay group nga The Disciples. So, na may group nga The Disciples. So, mo ang kuan is invite me sa mga patay. Something sa pag dili man ang patay ang imo ang serbisyuhan kundi katong nang kuan na minaw. And then serenade gyapon sa mga nanis day. So, mo na mo mga program namo. So, yes, thank you kay Sir Adino sa imong pag-anhi pag sa among invitation sa ato ang praise experience karon. Akong pangutana kay namo jugay gay andam nga lawiton karon. Unsa may nindot nimo nga experience nga ika-share kanamo karon nga kagabion? Nga mo relate ani nga anong gusto kanindot nimo gipili nga lawiton? So, before mong God, born Katolik ko. Ako mga ginikanan is mga Katoliko. So, nabautismuhan ko year way back 2016 November 1 dito sa Pasel Kauswagan sa camping. So dili gyud musugot akong ginikanan nga musulod ko nang SDA kay lagi daghan kay mga bawal. Nya dili pug ko, dili wala gyud sa akong dili gyud wala gyud sa akong nauna ang musulod. Pero adunay usa ka tawo nga gipadala diya sa Ginoo alang sa pag-invite sa ko dito sa camping. So tingala po kung anong gisugot ko. So kining kanta karon ganahan jud ko ani kay makarelate ko kay ang title mo ganani is Mangisda Tagtao. So nabingwitan ko ngadto bitaw sa amen, amen. During ato nga camping. Yes. Sige. So mga kapaglaom, plaster na para sa imo solo. Actually, this song has been recorded with Hope Channel. I think a long time ago sa atong mga grupo mga kaigsuonan nato from diha gyapon nga same diha gyapon nga ilaha nga fellowship gikan and we praise God ani nga alawiton when we, it is huh? younger voices actually ang nag-record ani and pag gawas gid ani awita murag impress kayo ba maika ka pagka compose bitaw nga pagka mangisa tagtao. It's an invitation for all of us nga mahimo kita nga mangisda. Fishers of men. Og tao. Sige, yung sa Bible, ano gali? No, sabi ni Jesus Christ sa kila Peter, ano nga yun? I will make you fishers of men. Dili na mo fishers kanang sa isda. Sa isda. Fisherman. Pero fishers of men. Ano mo, ana. So, Foy? So, introduce. Let's hear Adi Lorenton sayang pagakantahon, Mangisda Tagtao. Thank you.
Daplin sabay paira ka sa galerya. Nagsugod siya pagpili sa napulo ug duha. May duwa ka magsuon, si Andres ug si Pedro. Gibiyaan nila ang ilang baruto. Umari kamuong mangista itong tao. Sakay sa sakayan, padulong sa kaluwasan. Iyak ang Jesus, lamang kita makikuban. Kay gihimo kita mga tinunan. Usa ka batan, un may sunod kang Jesus. Bahan din niya nagdoble, kay dili siya pobre. Apa niyang nasabtan, gipamaligya ang kaptangan. Bilakaw si Jesus, iyang gitahlitan. Umari ka mo, umangista tagtao. Sakay sa sakayan, padulong sa kaluwasan. Diya kang Jesus, lamang kita ang makikuban. Kay gihimo kita mga tinunan. Ang agalon, wala'y puloy-anan. Wala siya iluna nga mahigdaan. Maayo pang kasulupa, adun na sila'y kapauraraya. Umari ka mo, mangista tagtao. Sakay sa sakayan, padulong sa kaluwasan. Diya kang Jesus, lamang kita makikuban. Kay gihimo kita mga tinunan. Kay gihimo kita mga tinunan. Salamat kay Younger Voices for that wonderful song. And it's an amazing thing, no? It's a reminder for all of us to be fishers of men. Gihimo na kitang tinun-an sa Ginoo. Tinun-an dili mag himo og kababalaghan, sa ba? Tinun-an nga dili mag negosyo og bulawan. Sorry yung. Bitaw, mga tinun-an aron magsangyaw sa balita, aron mangisda og tao. Amen. Amen. Ug akong inugtukan nga kanta ba. Ug udi bitaw nimo sabton gyud ang meaning. Wapi ko kitag tawo nang isdag tawo. Titira kayo. Okay, isud kay may isdag tawo eh. Oh, pero oh, pero ang kanta di ay nagpasabot nga. Katong nakoy kanta gimo nga doon na ni katuig na hong gibuhat, pero isa pa kalain akong nahuman. Tindog singgit ang pulong ni Jesus, katawan dapitag, dasiga sila. Kana ba nga line? Muna nga, ang atong bulaton ng kalibutan, amog yun ang pagminsahe. Muna nga ato sa yung paybalon kung unsay ang kamaturan. Muna siya ang una sabtan sa kanta. Amen. No? Salamat kayo, Rian, na nga comment. Tinod, ginano, we are called to be Christ's followers and fishers of men. And diha nga journey na to, or diha nga calling, we really need God's strength. No? We need Him to fill us because we are empty without Him.
Yes, we need to make disciples. No, as followers in Jesus, we don't have to just keep that kanang murtag blessings ato ang own. Let us share that love to other people so that we can also bring them to Jesus' feet. Yes, into heaven. So our next song, mga kapaglaom, this is also a very wonderful story sa Bible. This talks about the woman nga nagsuffer og bleeding for 12 years na, and then she was outcast na sa society because hugaw siya sa mata sa mga tao. But she believed nga God will really heal her, and her faith really healed her. So kaninga song is a praise by request. Atong paminawon ang ato ang kapaglaom na si Ma'am Timmy Abejo alang sa iyang praise by request. Hello mga kapaglaom, I am Timmy Jane Colosa Abejo. I am working here in Mindanao Mission Academy, Misamis Oriental, Mantikaw. I once lived a broken life. I died 100 deaths each time I saw my precious family broken to pieces. But that circumstance made me cling and hold on to God, to my Heavenly Father. I didn't know what awaited me, but I believe I serve a miracle-working God. As time went by, I was amazed of how God can make beautiful things out of broken things. He changed my life. Today, one thing I am sure of, God loves broken things. I was broken. I am broken. I will be broken. But God always loves broken me. I then know that I was not the one holding him, but he was the one holding me, and it made my life complete. This is my praise by request. I touched his garment. Thank you so much, Ma'am Timmy. And mga kapaglaom, here's our song, I Touched His Garment. Don't
Ang mensahe ba sa kanta ba? Na-remind ta how broken we can be, no? Like the woman nga, she really needs healing. Then through 12 years ginaniya giantos, sometimes in our life mga kapaglaom, nagitay time of waiting. Nga, we want to be healed, siguro spiritually, emotionally, and we plead good sa Ginoo nga, i-heal na ko Lord, because it's been 12 years, no? Gabi, unsa man nakadugay inyo hanggihulat nga pag-ampo diya sa Ginoo. But if we have faith nga, even ka ng pag-touch lang git sa hem sa garment sa Ginoo, no? But if we have faith, good, yes. If we have faith nga kana maka-heal sa ato, God will really answer our prayer, and He touched her with mercy, and she was healed. So amazing, diba, sabi kayo. Ni Jesus, your faith has made you well. Has made you healed. Yes. Sabi well. Has made you well, di ba nga? Nakita mo sa katong sa The Chosen nga scene ani, pagkagawas ani no, lahi ra jud kaayo kanang makita nimo, sakit kaayo kanang iya jud ingon, just one touch lang, just one lang, makita kanang, mo yung agony, bahalag bahalag right? Tumoy lang jud sa imo sa bahalag thread lang, inga grabe nga pagtuon no, bahalag thread lang, bahalag nagbitay nga gamay lang nga thread, nagtuod jud siya nga maayo jud siya. Kato galing feeling nga grabe jud pagkatuklod-tuklod niya ar sa crowd, di ba? Naningkamot jud siya, natumba pa siya. Just that one touch lang jud. Murag galing halos wa siya kagunit, murag nanguhit lang siya ba. Ingana lang. Murag niagi lang si Jesus, ni reach out ra jud siya. Tapos ang scene dai kay si Jesus kalit siya nag who touched me? Murag na siya. Na feel jud niya nga naa jay touch nga na power nga na absorb. Na feel jud niya ang kakusog ng mga disciples nga daghan mang nagtouch ni mo. Daghan mang nagtouch ni mo kay daghan mang tawo pero na feel jud niya nga naay power ang kakusog sa impact sa faith nga dala-dala aning women nga nagsuffer for 12 years pero grabe siya ang pagtuo. Nga yeah, bahalag one touch lang Lord God. Kabalo ko nga I will be made whole. Well. In that moment, nakita mo talaga maano talaga bigla talagang na-heal yung ano, 'di ba? Nawala ka agad. Unsa pa ka no if we try to really kind of itong put our faith strong sa Ginoo, no? Ano pa kaya ang pwedeng i-answer ng Ginoo sa ato? Ang mangyari pwedeng mga miracles ang mangyari. Nga dito sa Bible nga, just like have faith like a mustard seed. Gamay kinang mustard seed, no? So, kana lang nga pagtuo, maka-change lang. Although we mountains? Sometimes, yes, it can move mountains. Although sometimes we like take it for granted.
but if we look deeper, murag, we need it because kana murag makagiya sa atoa. And then maka somehow maka leave tat ini sa kalibutan nga hayahay bitog unahon na nga naagi ko Ginoo, wa koy lain problema ho na ko Ginoo. So that is something of faith we put inside. And for our next song, mga kapaglaom, this is also related sa tong external faith. Let's sing the song, My Faith Looks Up to Thee. Sa langit. Di ba? Kabantay mo ang ano, sir? Kanang sunflower ba? Kanang usually ginagamit to na ano na... Nga illustration. Nga kung asa nga adlaw. Oo, dito po na sila. Naman na sunahan o, na yung sunflower garden diya. Then, na-amaze lang ko ba kay... I mean, di igin siya mawala sa iyang direksyon sa kung asa nga adlaw. I don't know, nangutahan na ba ito ako, kinig... Saan ni ma'am ka nang inigulay adlaw? Dili pa ni siya muhangad. Bito, kinahanglan na itong atong pagtuo, atong ihatgid sa langit, itanaw. Yung mga ramang ginay, kumutang na ito, puhunan sa atong pagpangalagad. Kaya if we don't lift up our faith, ligun niya itong pagtuo sa Ginoo, yeah, we fail a lot of times. But our faith is going to get us out of fear. Our faith is going to help us get through tough times of our lives. And our faith is going to, yeah, we are saved by grace through faith. So, yeah, let us all lift up our faith and look to Jesus, the author, the finisher of our faith. That's right, Sir Jans. Because ang Ginoo ra gyud ang nagpabilin nga matinud anon sa atong kinabuhi, bisan pa man sa ato ang kaluyahon. Sabi sa kaninga next song nato, there are times that we lose strength. There may be times that we are in pain. But there is that one person who remained faithful to us. It is He, which is God. Diba? Sabi dito, if we will look back on our experience in the past, we will see how God loved us
gigiyahan kita, gidala kita, iba sa Ginoo, wala kita gibiyaan sa Ginoo because He's been faithful. Kita lang gid ni usahay ang dili makakita sa presence sa Ginoo. But if we will just, you know, appreciate God's presence in our lives, God is the kana mas malaki pa ang Ginoo kaysa sa atong ginaatubang, diba? Muna nga, ang atong sunod na pagkakantahon is also a famous song entitled, He's Been Faithful. Even though
feeling, actually, kung sa personal experience lang, nay, naabot jud sa point gani og time nga nawala jud akong gana maminaw og mukanta. Og okay. Kanta. Kanang, as in, sorry, nananapod mo to, Karna, sad. Dali, hilak na food. Time nga, mag-request ko nga mag-kauban sa akong brother nga, baklay mag-river. Yagabaklay ko na, feel na din kalit na ako nga, Lord, giving ako kanta. Giving ako kanang maminaw o kanta. Maganihila ka humana si mong solo. Nako, mayroon dyan. As in, abot siya sa inga na nga tayo, usay mo, tukar-tukar ba ya? Pero, thank you sa praise experience. Ningon siya ko, while ka to nag-retreat, ningon siya ko sa kang kuya, awing, tawing. Naglibog ko, si kuya, kasi kuya, tawing. Tawing. Ningon siya ko, kuya, as in, thankful kay ko sa hope ug sa praise experience, na-rescue jud ko. Kay sa point ka kanang ubos gay ko, gaanhi ko diri ga kanta, makabuhi sa kasing-kasing. So, amen. I pray po nga atong mga kapaglaom nga naminaw, kanang feeling hopeless po, ug sad, unta na nga, maka-find sila joy no, sa mga awit nga among ginakanta yes, diri. Yes. Kay dili raman kami ang ga-speak out sa inyo, habat mismo ang Ginoo. Gusto niya i-abot sa imuha diri nga, indeed, our God is faithful and true. Just hold on to Him lang. Kay ang tubag, ingon pa, faith, dili lang faith ang mag-work, patience as well. Kanang hulat-hulat lang good kay ang tubag sa Ginoo, best man, hulat lang. Ingon na, nindot kayo ang promise. Amen. Kapag kauban gina sa faith ng pasensya. Pasensya. Pasensya lang. Patience, paghulat. Kay ang Ginoo, grabe ka patience sa ato. Oy, maghulat sa ato. Ah, mura bitaw siya ka na bitaw. Nako nakita nga meme ba? Nga ang iro, natoy iro nga, na ay ang iyang owner niya gidala siya sa usa ka wilderness tas giano siya dito gipisi siya dito ba gihikot ana gihikot ana din ang iro dito sa ano sa caption oo uwi ka kaagad ha sabi ng iro pero ang ano di ang mahitabo di ato bihan di siya sa iyang amo luoy di taon ko mar ako na unaan ba ang ginobya mo rag inani ang ani ka pure ang love and faithfulness sa Ginoo sa ato ah nga even there's no parang there's no assurance nga mubalik ta anytime soon pero ang Ginoo patiently waiting for you mo na nga nindot kayo ang ato ang tawag ani ang episode na to karon because we are appreciating how God is ever faithful. Bisan pa man sa una hangtod karon wala gid na bag-o ang Ginoo sa ato ang tanan. Makarelate yo si Aubrey ug si Carlo na kay kami naman. Amo ko sila iro, di ba? Dili tungod kay. Okay. Lagi mo mali gwa bago papi ninyo. Ana lang gibi atong iro. Nagulat ko siya sa pero na lyrics sa song Buddy nga gi-mention katong when my heart will go away and dili na daw siya mo pray or something na nalimtan ako ang lyrics but still when my heart looked away so many times I couldn't pray no kay nagi time sa tong life siguro nga mag-feeling nato kay ang guilt mo ang guilt ba then kanang gipasaylo na gid ka ko sa Ginoo sa akong gipangayog pasaylo sa iya ha or angay pa kumusturya sa iya murag hypocrite mo kay kumusturya sa Ginoo pero dili di ay ang love sa Ginoo kay nagstay gid para sa to amazing si kay siya so yes So for our Boy. Next song, Kuya, this is the last song, yes. Mga kapaglaom. Yes. This is a very famous song and kiniginakanta sa Faith First, which is Where There Is Faith. So mga kapaglaom, please join us as we sing the last song, Where There Is Faith. I believe in faithfulness. I believe in giving of myself for someone else. I believe in peace and love. I believe in honesty and trust, but it's not enough. For all I believe that Jesus lives. Well, there is faith, there is a voice calling, keep walking, you're not alone in this world. Well, there is faith, there is a peace like a child sleeping, hope ever.
across the sea. Never heard the sound of freedom ring, only in his dreams. There's a lady dressed in black in a motorcade of Cadillacs. Daddy's not coming back. Our hearts begin to fall and our stability grows weak, but Jesus meets our needs. If we only believe, where there is faith, there is a voice calling, keep walking, you're not alone in this world. A wonderful and powerful place, you know. God indeed is great, good. Mga kapaglam, He is always faithful and true. Thank you so much, mga kapag. Muna po to amo ang last song for this evening, no? And daghan jukeng salamat sa inyong pakikauman sa amo. We are so blessed sa mga messages sa songs, and we hope nga kamupod na blessed po sa inyohang kung asawan mo kayo sa inyong mga kabalayan. And you know, before we end, yes, yes, we also like to thank Brother Adi. Yes, thank you, Adi. Thank you so much for sharing your experience. Nga makadasig sad. Thank you, fam. Yeah, so before we end, we will have our closing prayer. Atong hangyon ato ang guest for tonight, Adi. Si Adi, to offer a prayer. So, ambota. Dalaygon sa limbaho ng mga Diyos, anay ko si kitasan sa mga langit, amahan. Ning takna sa kagabion naman. Kami nag-aampo ni kanimo amahan, uban sa mga viewers na mo karon. Ikaw, magagiya, magabantay ka na mo sa matag-adlaw, amahan. Sa mong tagsa-tagsa ka mga bulhaton, amahan. Ikaw nasayod, amahan, sa mong tasag-tasa ka mga kasing-kasing. Sa mga tasag-tagsa ka mga pagsulay, nga munagyan karon, amahan. Ako nasayod, amahan, nga kining tanan pagsulay. Ikaw nagatugot nini, amahan, kitungod kami imong mga inanak. Thank you, Lord God, sa tanang mga panalangin, amahan. Sa hangin nga libre, amahan. Sa tanan, sa kapiskay, kabaskog, sa panluwas, Lord God. Ilabi na, amahan, sa mga kaigsunan nga ana sa balayng tambalan karon. Ikaw magahikap sila mga tasagtag sa mga balatian, amahan. Nga sunod sila makabalik o alagad ya kanimo, amahan. Lord, wala kaming arang mahimo kung wala ikaw, Lord God, sa mong kinabuhi. Daghan kay mga pulong, pagpasalamat, ulan ako mga litok. Panikaw rin na sayo niyong tanan. Busa ka niyong tanan, ganisali, giniampo di kanimo.
uban sa kapasiluan sa mga sala. Sa ngalan ni Jesus, kung personal ng luwas, amen. Amen. Oga, salamat yung kayo sa tanan, sa inyong tanan, nga nakiguban ka na to karon. Og sa mga kapaglawan, nga nakiguban ka na mo karong gabi una. So, ay kalimti ang Praise Experience every Friday 8 to 9 p.m. and of course, every Sundays and 8 to 9 a.m. So, upanin na usap kami. Sa sunod nga higayon, sa pagdaig sa Ginoo, pinagi sa mga labiton, di na lamang sa Praise Experience! The mountain is high, but you will take me higher. The valley is deep, but you will take me through. The river is wide, but you will take me over. There's one thing I know, wherever I go, you're faithful and true. God bless.